Picture diri lab bro. Sige, picture sa ta. Ako yung unahin picture ha. Sige, ako sunod ha. Lagi. Karon na picture ha. Ako pa. Sige ha, posing ha. Ready, 1, 2, 3. Nice one. Sa daw? Dara oh. Awa. Wow, kanay. Sige, Ako pa. osmin na pud ko. Sige. Lain na pusing. Sige, posing. Ready, 1, 2, 3. Smile. Awa. Nice kayo. Daw. Dara oh. Wow, kanay. Good. Oy. Ako pa. Lain na po nga posing. Oh, sige. Murag pina. Ano na pud? Oh, anak, pina-side view. Sige. Sige ha, posing ha. Ready? 1, 2, 3. Smile. Nice kayo, awa. Bidaw. Tanaw na to. Dara oh. Wow, ka-perfect. Good boy. Ako pa. Sige. Murag pikas sa po di anak lapot. Sige, lain na pud nga pusing. Sige. Ready? 1, 2, 3. Nice kayo, nice. Bidaw biya tong tanaw. Kuha kayo. Wow, ka-perfect na lagi kayo mga picture. Siyempre. Punya, ako na pa picture eh. Oh, sige. Sige. Unsa ko nga posing no? Kamu pinaside view lang, pinana ba? Imot. Sige, anak na lang. Sige, ready? 1, 2, pak. Oh, tanawa oh. Bidawi? Oh, tanawa oh. Nice ko ini. Oh, nice no oy. Bidaw ko na tanawon. Tanawa. Agay! Nice no. Nice bagod tao na. Kabatian ni mo picture oy. Nag side view na ganit ko, nag-anak na ganit ko. Diri pa gyud mo gikuha sa luyo. Samantaon. Utrig picture bin indot kuha ba. Oh, Sige, nindot to ba? Sige, pusing og balik. Sige. Ready? Agay! 1, 2, 3. Oh, tanawa oh. Nice kaayo. Agay! samantaon kay. Pusing gani kog nindot gani ana oh. Mura man noon tagbayot no na imong kuha noon. Otro bitro kuan ba? Kuana ni tawhana oy, bisag nindot na gitug kuha ba? Nindot. Wala na atubang gani tanimo ni pik nagpusing tagtarong atubang nimo nya. Pictura nun tanimo diskilin maron tagbayot no dako kay tiyan tani. Sige, pusing na diha. Tarungan na ha, sige. Sige, ready? 1. Ay, ayo pag-ana sa pikas nga sa guro. Oh, ana. Kana lab, nice kay lab. Sige, ready? 1, 2, 3, smile. Oh, dara lab on, nindot kay lab. Di ka na, bantay ron ha, bati kay ni ron ha. Nice, kay na ko picture na ko lab. Bantay kag bati ni ron. Agay! Nice lab no? Galingan jud ako mo picture lab oy. Samantaon ka mo picture ay. Oh, sus. Bati ang taon ni pagka-pictura. Sama kay, uga ko mo picture mo perting ninduta. Uga ka mo picture sa ko perting bati ang. Agay! Samantaon ka mo picture lab oy. Oh, tarong pa ba ko na pictura. Tarong kay datong pagka-posing. Picture ang tagbati kayo. Taon ka eh.